Katekismo Katoliko. Paingon sa pinyan na minaw Sa ngalan sa Mahal ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Among dalaygon nga Amahan, ikaw lamang among gisimba. Daghang salamat sa mga kahigayunan nga imong gihatag kanamo. Bendisyon ni kami karon nga niya dinhi sa istasyon ug sila nga nagsunod ning atong programa sa kahanginan ang Katekismo Katoliko. Balaan na kami kanunay Ginoo aron kami mahimong tapos diya sa ningarian. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Mahal ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mayong hapon mga igsoon ko ni Kristo. Alinasab kita sa Katekismo Katoliko. Akong pagyukbo sa Obispo sa Dipolog, Most Reverend Severo Caermari, sa tanang mga pari, sa atong station in charge din sa FMR, si Sir Randy Pasmala, ba ni Bel Inuhardo din sa estasyon, ug sa tanan-tanan nga nagsunod karon ning programa sa makausap pa mayong hapon kaninyong tanan. Wala ron si Brother June Amplayo kay dunay commitment no naghatag og lecture sa mga katekista karon dito sa parokya sa Rizal. Karong hapuna atong isgutan kining ikaupat nga sugo sa Ginoo. Kay pulo man ka sugo ang nadawat ni Moises dito sa bukid sa Sinai. Karon atong isgutan ang fourth commandment. Kaya manaman ta sa first, second, o third. Ang ikaupat nga sugo nag-ingon basa sa Exodo Kapitulo 20 versikulo 12. Nag-ingon ang Dios, tahura ang inyong amahan o inahan, aron mo taas ang inyong kinabuhi diya sa yuta, nga gihatag kaninyo sa Ginoo, inyong Dios. Exodus chapter 20